Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Ani ano sabta sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang usa sa mabtikon nga pastor, si Pastor Van Bermudez. Usa siya ka Publishing and Spirit Prophecy Director sa Southern Asia Pacific Division. Good morning, Publishing Pastor. Ministry Director and Yes. Spirit of Prophecy Coordinator. Good morning, Okay. good morning. This Okay. time, Wing, kauban si Pastor Bermudez at doon natin tayo pag-discussan, pag-istoryahan, and it's a very hot topic. Yes. O bahin niini atong makita karon sa palibot nga ang resulta sa delikado kaayo niini nga panghitabo. O kung masabta na to, no? Kung masabta na to ang pinakasinugdanan ni ato maprotektahan ang atong mga kaning kaugalingon against sa impluensya sa kaaway. Yes. So, Pastor, we are going to talk about this kaaway. Kaaway si Okay. Satanas. Si Satanas. Satan, Ato okay. nga na-mention karon. Sa sinugdanan ba, Pastor, si Satanas makasasala na gyud? Salamat sa nindot nga pangutana. Si Lucifer ang ngalan nga Yes. sa usa ka manulonda nga numero 1 sa langit. Numero 1, Number one siya nga angel. Walay sala og hingpit og mas maayo nga atong basahon ang pulong sa Dios. Yes, Pastor. Go ahead. Sa ni propeta Ezekiel kapitulo 28 mga bersikulo 11 ngadto sa 15 nagaingon dinhi sa in English nga Biblia. May tungod kang Lucifer, you were the model of perfection, Wow. full of wisdom and perfect in beauty. O na si Lucifer sa sinugdanan. Model of perfection. Oh. And then sa versikulo 15 nagaingon, you were blameless in your ways Blameless. from the day you were created till wickedness was found in you. Wow. Full of wisdom. Guwapo. Model of perfection. Guwapo. Murag ikaw da. So ato pa makita diya nga pastor nga si Lucifer gyud kanang guwapo kayo kanang mahuna-huna sa mga tao nga si Lucifer Actually, dili ito may- layo gaukay atong dako kay nga kaha dili Maulahin na na. mao. Kanang si Lucifer nga walay kilay, nga sungayan. Dili siguro na, Dili pastor. mao na siya pastor, guwapo, ambungan kay si Lucifer. So pastor, sa diha nga sa sinugdan giunsa man pagpakasala ni Lucifer dito sa langit? Okay, usasab ni ka interesante nga pangutana. Yes. Oh. Na ay gitawag nga misteryoso kini. No? Apan atong basahon ang Biblia, si Propeta Isaias nagasulti dinhi kung unsa ang hinungdan yun ngano ang usa ka manulunda na himong kaaway or Satanas. Yes, Pastor. Sa kapitulo 14 sa Isaias, magasugod kita sa versikulo 12. Nagaingon dinhi sa in English, how you have fallen from heaven, O morning star, son of the dawn. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly, onto the utmost height of the sacred mountains. Yes. I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. So in other words, ang garbo, miabot Kang Lucifer. kang Lucifer. Nga gusto siya magpataas og mahimong sama sa Dios. Pwede ba, Pastor, isa-isa gini mo, Pastor, ang nahitabo dito sa langit sa pagpakasala? Sa paggawas sa garbo ni Lucifer. Pwede ba na Unsa, ito oh. isa-isa, Pastor? Ibalik, kajot. Okay, sa dihang miabot ang garbo kang Lucifer. Manang gitawag din nato masabtan ngano. It's a mystery of Yes. iniquity. And then nagkampanya siya sa mga manununda sa langit. Wow, naaga po. Kampanya meaning? Iyang gipang-convincer. Nga? Iyang gidani nga muuban sa iyang panghuna-huna. Muuban- Mupuyok sa iyang Mukuyog sa kausa. iyang kausa. Kausa, kausa, unsa nga kausa against Against God. against God. Batok sa Dios. Madalagin niya, pastor, kay manggialamon siya na sa iyang kaalam. That's right. Madalagin. No, Pastor, nasa kausa against God. Ngano? Tungod sa garbo niya, Okay, ngano po nga niigawas ng garbo niya nga og nagtukmod kaniya nga mo rebelde. Rebelde. well, usa sa kung atong tukion ang propesiya nga gibati siya og jealousy nga sa pagbuhat sa tao wala siya magkonsulta. Yes. Wow. Pagbuhat wala siya sa kalibutan. maapil Wala siya Sa, maapil. pagtukod sa kalibutan. Og niya gi-describe sa Bible nga full of knowledge, model of perfection, ambungan.
Pero Motong- ang paglalang iya raman ko sa Dios, sa Amahan, Yes. Anak ug Espiritu. Siya usa lang ka manulunda. Yes. That's Okay, right. pastor, para sa atong mga televiewers, sa diha nga nakasala si Satan, unsay nahitabo ato sa diha nga doon na siya na-convince nga mga angels, unsay nahitabo ni Satan ato? Ado na ba akong away na itabo sa langit, Pastor? Oo, ingon diha ang tulo ka bahin, 1/3 of the angels in heaven ni uban sa kang Lucifer, Lucifer, kang daghan Satanas. kayo. At least 1/3. Oo. One-third. Pero gihimo sa Dios usa ang negosasyon, ang dialoging nga gipasabot siya nga dili mao ni ang sakto. Sayop ang iya pangunahuna. Apan wa man siya mamati, nagpadayon man siya. So nakuha niya ang tulo ka bahin sa manulunda sa langit. Put ni daghan Pastor, na gid, sa kagamahanan sa itong Ginoo, no, pwede man tayo niya inon, walaon niya itong Isa mga... ka click lang. Oh, isa ra naka-snap sa yang siguro nga walaon to niya katong Hunahuna, ato mga dili kang Lucifer sa iyong mga Mga na-convince angels. nga mga angels. Pero ngano wala man nabuhata sa Ginoo, Pastor? Tinuod na tungod kay unang-una sumala sa Biblia ang Dios gugma. And yes. Og naghatag siya og gasa sa gitawag freedom of choice. So tagaan niya usag proseso aron gyud pasabot makaila siya sa iyang daotan nga binuhatan. Og tuod man, Pastor, wala man gyud no. Nagpadayon man gyud sila pagtuo, pagsalig, pagstuman kang Lucifer. What happened? Og ingon sa Biblia gitambok sila, gipagawa sila sa langit. Gipagawa Gihulog, sila, pagawas. gitambok sila. Mao na, pastor, nga naabot sila diri sa ato nga kalibutan. Okay, mao na siya da nga importante kayo giday ang history gikan sa langit. Pero sa akong nasayran, pastor, sa diha nga kung ang Ginoo wala gid siya gugma, pwede to niya si Satan nga isa ra ka patay din si Satan niya, mapuli na din siya laing angel. Pero mao mato pa ni pastor nga naagid siya ang gugma. So pastor, sa diha nga naabot si Satan diri sa kalibutan, nagbasol ba siya siyang gihimo o wala? Well, kung atong basahon ang Biblia na nanintal siya hanwa, iyang giatuan ang atong unang ginikanan. O iyang gitental siya danog si iba. Mm. So, nagapadayon siya sa iyang kausa sa pagpanintal sa mga tao. Sa ato pa, pastor, galala na noon ang iyang gihimo. Nasamot. Nisamot ang iyang gihimo sa mga tao. Okay. Dama ba chance, Pastor, nga mangayog pa sa Lucifer. Lucifer? Well, ingon sa Biblia nga sawa pagilansang si Kristo Hesus sa cross, usa ka kanaog pa si Lucifer Oy. sa langit o sa yuta. Og pero sa diha tagaag tsansa sa Ginoo, ang tanan gihimo sa Ginoo, gi-exhaust ang tanan paagi sa pabalik kaniya. Pero sa dihang gilansang na si Kristo sa cross, mikurog si Satanas. Kaya natapos na sira ang iyang tsansa sa Sa ato kaluwasan. pa, dako pa gid itong tsansa, kay moadto pa siya sa langit. Yes. Oh, moadto pa siya sa langit. Makik-reconcile untang. Pastor, atong nasayran no nga tungod ni Lucifer. Nakatintal siya sa atong mga kita sa ato mismo sa atong mga inahan o gamahan sa niagi. Now, unsa may gibuhat sa atong Ginoo nga sa dihang makasasala na kita sa una. Iya gyapon ang gidawat. Mao na ang nindot kaayo nga gitawag maayong balita. Kay taliwala nga nahulog ang tao sa pagpakasala tungod sa pagsunod kang Satanas. Apan naging diha sa Juan 3:16 nga gigugma sa Dios ang kalibutan. Iyang gipadala sa Ginoong Hesus. Kung kinsa katong mutuo kaniya, dili malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot kay nga verse Bible. Dili ta mo sunod sa mga Dili. latak ni kuan. Yes, daghang kayong salamat, pastor. Wala na kitay time, pero amog yung ikalipay din sa panimbaya sa kabuntagon sa imong pagbisita. Yes, Pastor. So, naaba kay greetings sa imong mga pamilya, Family, sa yes, mga of course, sa kabataan. Davao. Pwede ta mo greet. Oh. Okay, usa ka dakong pribilehiyo, daghang salamat sa mga kigalaan ug magisuonan sa dinhi sa Mindanao kung abot kini sa Davao Oriental. Dalaygon ang Ginoo sa mga panalangin nga tiluwala niya kita sa kalibutan sa sala apan ang gugma sa Dios nagapadayon nga hikanato. Yes. Pastor, daghang salamat kayo sa Oh. paghulam sa imong kahibalo Yes, pag-ambit okay, pod. pastor. Natay Bible trivia. Yes, ug Amo ikaw, paghihangyo nga mo basa para sa atong mga televiewers. All right. Okay, mga Our televiewers. second Bible trivia. Okay. Ay ba, Pastor? Kana sa ubos? Medyo Ikawing, How ikawing. did God created the world? okay. How did God create the world? Iunsa sa Ginoo paghimo ang kalibutan. Mhm. Okay. So Interesting. mga Very kapaglaom, interesting. tawag na mo para doon na mo yung mga madawat na mo nga ma-share tog DVD. Sa laing bahin atong andamon ang atong mga kabataan sa atubangan sa atong mga television sets sungod kay karon para na sa ilang kids station.